Welcome to Snake Princess Adventure. Laag time na sad. Milaag man unta ko para mag-relax. Pero mura mag-na-stress ko ani eh. Kinaagi nagsisweat diri sa kong tungod. Tupas is the bursto na nung ang yads. Dili pigid ka na. Gipangutana na ganin ako siya o kinsa iyang kadit. Gitugmod pagyud ko. Nga perting tugnawar ba diri giatch. Pero at least giluwas. Ano na naman yan? Ha? Ganun ka matrabaho din eh. Hi everyone. This is my vlog for today. Kay namin diri karon sa marama ay sa bukid non. Kay mga ligo may og swimming pool. Pool? Ay dali. Spring? Ay mga ligo may og spring walk. Og karon guys, kay na diri si Richo Maldito guys, alias Pitney. Na diri. Sige. Wala karon guys, kay mga ligo may og spring water. Sa? Sa Bukidnon, dapat sa Malay-Balay, Bukidnon. O kabar ako, si Tony Salumag na upaw. Day, pila mo gipalit, day. Duha na anak siya nga. Ano ma? Mahina na ninyo tanan. Para kinsa na isa? Ang isa? Ako rin. Yang usa, amo tanan. Thank you. Ni mao ni maglibre si Snake, mo na dako kay komisyon. Bayaran ka ninyo, tas sa tagsa ka, tagsa ka kusnit. Tagsa ka kusigara magbuot, kamo pagipagtagaan. Ala. Kamo pa magbuot. Yana na si Snake. Dili, okay na. Hawid ka galisod. Hawid ka galisod ka. Maro ka ba? Ready mo? Kada. Tagsa ka kusnit. Dilawin ako yan, Hoy, parit pag snack makigutuman mo dito bahala mo. Ako kayo. So mao niya mo gibuhat, guys. 5 ka litro te. Nagamot-amot mi kay para sa amo ang tanan. Dili na to tagaan si Snake ana. Wa siya yaha. Dagay do mi day. Nami day. Labi dyan ang libre, basta libre. Din eh. Wait na. Lalami, juke snake. Pasagi ka. Alam, nahurot na sa mga manok Nahurot na sa mga manok Sige ho. Oh. Thank you, snake. Abuboy. Ay, apo. Dada dayo para makainom ka ba? Doon naman din. Tay, naraman din na. Sige na, good. Bibi. Mal dito. Doon naman din na. Malakaw naman doon. Yan, naglingkod-lingkod na lagi ka dira, day. Tingin ko sa takay, bago pataabot, init kaayo. Hala, pili ka ng pagkaon, wala man. Niyamot ka? Ha? Niyamot ka? Eh, bago busog. Mukhaon ako yung tao. Guys, tik-tik anak guys. Kay karandagan man sila, so dapat mapalit kag usay ihatag nimo nila. So mao na to nila ay kana mao na to ang imong amot ibali ra din magamot-abot mo sila, so makapil ka sa ilahang mga kimapalit. At least daghan kag kanon Kulaban. Ano mo? 59 minutes na lang buya. 59 minutes go. Itsa ninyo. What's daw? Like total discrimination. Sige. Daladan. Basta day! Nakuhaan ko na freezer ko. Na-freezer? Usa! Na-freezer man. Na-freezer ko sa kabugnaw. Na-frozen? Dungan. Dala. 1, 2, 3, go!
tawan. Ambak tarong ko. Ay, pagkat. Bugnaw kayo, boy. Promise. Ay, di na lang ko, eh. Kuan daw. Soy. Sige, sige, sige. Sila siya. Bet! Hindi ko diri TikTok ba? Da na deserve. Ambak ka ba? Ingat man. Ambak ba una? Ambak lang ita. Maligo ka dai, maligo. Dali, Maligo dali, dai. dali. Tapos ang tanda. Ambak. Oh, ambak sa steak ko, ambak sa steak guys. Si Juan wala pang ilaw pang ka. Yan na. Go. Dali, lagi. Dito na. Kasi mabakan mo na sila. Di lagi maghiwi ra mi. Oh, likay ra din kay dito pag may mambak mahaka. Di lagi na. Forward. Palikamot ko ba yan? Taway. Tanggal anak kanina sa ditoyok di bukbang. Ano to? Make me sweat. Asa mo kapit? Kani. Ang pump na ituyok mismo. Thank you guys. Iparihan ninyo purma sa pump. Make me higher. You make me lose my breath. Make me water. Tuwan baka Gigi ka nang pinalabsik-labsik tubig. Sige. Ibuga na ng tubig. 1, 2, 3, go! Day, mana ligo day. Yes, yes. Super gani harag yun. Og gipahuway ako dato sa taas kay naginom-inom og sa inyohang soft drinks kay palit og nag-snacks sad ko. Hala, nahurot na no ato gipalit na snacks ka orange stick. Mao din. Hala. Uy, utang gitulak. Look, wala utang gitulak. Ano na siya, uy? Napulik ko. Di ako hoyop. Dali. Asa man? Tripping ka dito. Ngano? Wala ka sa tagibasal ko kanina. Tripping kay Karoy ha.